Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ng PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon nga magadapit kaninyo kanunan nining tungora sa inyo sa mga pagpatalingog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga ginumala kini sa pagtulon ng PBCM. Og ako mga panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo no nga makadangat unta kanyang tanan karon nga dagasunod nining tungura aron sa inyo na po kamong makasabot diri kanamo din kada magamit mo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak kini lang kanon namong alagad nga na kanyo og sa pagkaposta na lang sa tanan no, nga mga kaigsunan gikan sa atong chapter sa atong diha sa dapit sa wireless Brother Chupilo Subilia og sa tanang makigsunan nila Sister Ivy Valenzuela, nila Sister Margarita Igunia og ni Cupido Medis Igunia og nila ni Brother Bubut Panta og ni Sister Angela Flores dia sa Konsolasyon mayong hapon kanatong tanan og labi na ngadto sa mga kigsunan nato sa Bohol sa mga kigsunan dia sa Carmen Bohol mayong hapon kaning tanan og ingon man usab dito dapit sa Bugo sa may San Remio nila ni sa ila ni Chapter President John Nilo diha dapit sa Bugo maayong pagpatalinghog niining tungura o gali pa yatag ko pa sa lain nga lagan magapaila nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag kaninyong tanan kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio magkikuban gihapon nining mga orasa 30 minutos lamang kita sa ato ang programa tungod kay mapaman ang ato ang nahimo. Usa ako mahinaot nga dunay mga kaigsuonan nga malumo nga kasing-kasing nga unta katabangan kita nila Brad Samuel nga mahimo kini usa ka oras o kontak lamang sila sa atong number 0955-1138-128. Usa mo lamang kana nga mo mga pagpahibalo nga na mga kaigsuonan nga malumo kasing-kasing nga mutabang sa atong programa nga mahimo kini usa ka oras tungod kay 30 minutos lang itawon ning atong programa Brad Samuel. Ug ako day pagpangumusta sa chapter presidente sa chapter branch number 85 diha sa Bugon Ilon branch kang chapter president Hinilo Bintulan ug sa iyang vice president kang Roberto Inot ug ingon usab diha dapit kang Sister Vicky Desturido. Kumusta diha sa tanan usab nga mga kaigsuonan diha ug ako na lang mga pagpangumusta. Raon na lang yun, no? Tanan nga mga membro, tanan nga mga chapter president, tanan nga mga busy sa mga chapter president, kumusta ka yung tanan? Huwag ilam na sab dapit sa United States of America, kumusta ka ninyong tanan? Og sa dili pa kita mo padayon Brad Samuel, ako sab nga ipaybalog hapon, no? Doon na may atong mga higalag hapon, nga diin na diha sa inunta nga sa ato ang mga listener nga duot ko ni sila pagpaminaw sa atong programa Brad Samuel no diya sa Madel Akab cellphone accessories offered sila sa mga services niini nga pwede sila nga mukas in o mukas out sila kabahin sa GCash o kana ubos kayo ang presyo nga ilahang himo diha sa Madel Akab cellphone accessories nga nanahimutang kini sa ground floor Colonnade Mall diha sa Colon. Ug ang ilang number 0935-942-6007 ug aduna usab sila mga affordable nga mga quality kayo nga mga charger no na po diha mga cables wire ug mga headset ug uban pa sama usab sa duna sab sila mga gipangbaligya diha nga mga kuan nga mga imported nga mga lotion, mga sabon ug mga body wash ug katong kuan mga high-cut na mga wallet daghan pang uban diha mo duaw lang mo diha sa Madel Akab cellphone accessories diha sa ground floor sa Colonnade dinhi sa Colon Street, Cebu City. Kung mo lamang kana o kumusta na lang ninyo diha sa ako ang mga higala diha sa Madel Akab cellphone accessories, kumusta na lang kaninyong tanan. Bueno Brad Samuel tukod kay atong oras gamay ra man gyud ato ang himuon karon ngano ba nga dunay nganong dunay presidente sa tibuok nga kalibutan Brad Samuel naayod na ang mga presidente. Dili mahimo Brad Samuel nga walay presidente kay ang matag nasod sa tibuok kalibutan dunay hari, dunay presidente, dunay vice president. Nganong nahitabo man kana Brad Samuel? Nganong gihimo nato ni nga mga butanga
Tungod kay dunay usa nato ka kauban kanhe nga usa ka ministro nya di naman ni siya modawat nga siya kuno ministro, misyonaryo na lang daw kuno ni siya. Busa mo ni karon nga ato ni panubagan ning inuntang higala nato nga si Aquilino Valencia nga walang personalan ni Brad, trabaho lang ni ato ano. Busa ato lang bantayan po ng ato sinultihan kay ang ato sinultihan ra ba? Ikaw ra ba usahay? Manulti ka, murag wa kay kuan ba? Murag way bukog. Imagine bago ka ang imong pagpanamastama sa ato executive vice president nga nganla nimo og limbungan, black and white ang iyahang gipanghimo dinhi sa kahanginan. Asay black and white? Ikaw ang black and white. Tarong bagog ka sa imuhang kaugalingon nga maghingalan ka sa anak sa Dios nga kulukoy, buang-buang, yawa, limbungan, maayo bagod na. Sa usa ka mag-uwali sa Dios, perti nimong panghingalan sa ngalan ni Master nga may imong Dios, unya ang anak sa Dios, wa nimo respetare. Husto ka na ana, Brad Aquilino Valencia, basukod ba kag ngalagaki? Dili mayo imong gibuhat, bueno padayon lang ana imong sinultihan kay duna ra may utlanan. Manghingaan para baka nako nga ang akong naong murag liter B. Naibalos master ana. Iya na nang gisulti nako na. Wa ko malisang Brad Valencia ug imong ibulgar. Kaya ako dili ko tao nga tikasan. Ako open ko sa akong kaugalingon, walay gilimod nako. Dili sama nimo nga usahay mo limod ka. Busa ingon ana lang. Wa ko malisang ug imo kong ibulgar. Wa gyud ko bisag gamay Brad Valencia. Besa gisgutan pa na nimo sunod Domingo, wa gyud ko malisang ana. Sultihan talang kas tinuod. Wa ko malisang ana, kami ingon kag padak-on nga akong itlog. Unahan lang ka nako gisulti. Gisulti na ni master nako. Di ko malimod ana. Pero mao ni karon ang atong himuon nga miingon kag kisay silutan. Tanaw ta lang. Ako kay silutan nga daan akong gisultihan ni master ana. Ikaw ang silutan tungod kay ang anak sa Dios nga mo'y imong giilang nga Dios, imong gipanamastamasan. Grabe ka manulti. Mura kag way bukog na imong sinultihan. Prangkahan talang ka Aquilino Valencia. Karon ni ata Brad Aki, Brad Samuel Aki na hinuon. Ni ata nganong naay presidente. Ang tibuok kalibutan dunay presidente Brad Aki. Nganong naay presidente? Tungod kay dunay eleksyon. Kay og walay eleksyon, way mapiling presidente, way mapiling vice presidente. Angay nimo na mibawaan. Pero nganong naay presidente ug nganong naay mga huwis, mga abogado ug mga vice president ug uban pa, nganong naana tungod kay dunay eleksyon o piniliay nga matud pa nimo yawa na. Maayo no? Atong ipaybalo Brad Samuel. Kini di ang tanang mga presidente sa tibok kalibutan yawa na na kung si Aki ba itong pasultihon? Kayawa man kuno ning mo apil-apil o politika. Kini mga presidente sa tibok kalibutan mga yawa mo matud pa ni Aquilino Valencia. Kaya mo man na iyang prinsipyo, basta mo apil o politika yawa na na. Pagkaluoy po no sa ubang mga nasod no, tibok kalibutan mga yawa na sila. Pero niya tubago naman na nato ni iyang sinultihan kay di ni maugdang sa iyang sinultihan. Kan abang dili ba ka makabalik sa iyang istoryahan ba? Atong pagbasahon Brad Samuel. Sumala din sa iya raban ning gisupak ang gihatag ni Reverend nga mga sitas Brad Samuel. Atong basahon Brad Samuel ang Proverbio kapitulo 8 bersikulo 15 ngadto 16. Iya man ning gitubagan natong Domingo. Matud pa din by me princes rule and nobles, even all the judges of the earth. Nya kung ato ning matupan na niya nga Na yung mga judges. na ako ni mga judges. Matupan na niya nya ingon day siya ang pangutana. Pero ako sa ning hubaron Brad Samuel pinaagi sa kanang Cebuano ba? Basahon ta ang maugapong sitas ang Proverbio 8:15 ngadto 16. Ang basahon nako Brad Samuel ang King James version. Giingon ka na din
Pinagi kanako matud pa sa Dios, paminaw Aquilino Valencia, wa ka kasabot. Pinagi kanako matud pa sa Dios ang mga hari na naghari. Pinagi daw sa Dios ang mga hari na naghari. Og ang mga prinsipe matud pa sa Dios na naghatag og hustisya matud pa sa Dios. Pinagi kanako matud pa sa Dios ang mga prinsipe na nagpamunuan og ang mga harianon bisan ang tanang mga maghuhukom sa yuta. Kinsa di ay ang nagsulti na nganong na ay hari, dunay prinsipe, dunay mga judges, Yes. ang Dios mismo maoy nagsulti na Aquilino Valencia. Nga imong gisupak, matud pa na niya, asa man mabasa din na nga naay presidente. Bugok. Tinuod yung itong giingon ni Nida Kwan Brad Samuel nga kana si Aki bugok man na. Niya ha, karon niya. Kung atong basahon ang panultihon, Bibliang Katoliko ni Brad Aki. Giingon dire ang imong sitas 8:15 nga imong gisupak katos disay. Ang panultihon. Basta panultihon nga Bibliang Katoliko. Unsay sulti sa Dios din ni Aki. Tabangan nako sa pagmando ang mga hari matud pa sa Dios. Tabangan daw niya ang pagmando ang mga hari matud pa sa Dios. Og ang mga pangulo, ang Dios mismo dai ana mo ay nagbuot sa paghimog maayong mga balaod. Uban sa akong tabang ang mga pangulo og mga hari matud pa sa Dios nagmando sa katawhan. Kung mao ang kanadi ay mga hari ug mga pangulo nga sila daw maoy nagmando sa katawhan, kinsa ang responsable na ng mga hari, ang Dios mismo gitabangan dano sila sa Dios. Unya asa man dining dapit nga maningil ka, maingon ka ni Ribering nga, wa may presidente dinhi, ikaw ba ay pagbinugok ba, bright baka ka, may laki baka ka, ha? Nganong naay presidente? Tungod kay dunay eleksyon. Karon ang pangutana. Dunay Kini pangulo. bang eleksyon sumala sa Biblia? Kay naa may presidente. Kini ba'y kabubuton sa tao? Magbasa ta Brad Samuel, may imong basahon Brad Samuel, kining Dibok Tindil Translation ang Roma Kapitulo 13 versikulo 1 o 4 unsay mabasa dimo diha? Aniya Brad Cesar basahon taning nakasulat sa Tindil Translation, abot na bakas aki ana. The Book Tyndale Translation. Okay. Gingon din sa Roma 13:1-4. Gingon, obey the government, for God is the one who put, if there is no government, only where that God has not placed in power. Busa, sa matod pa sa atong pinulungan, tumana ang gobyerno, kay ang Dios mao ang nagbutang niini didto. Walay gobyerno bisan asa nga wala gibutang sa Dios. Busa kini pang gobyerno di ay Cesar. Kanang presidente ang mas presidente, ang Dios mo ay nagbuot niini. Kay gipahimutang ni ang nagpahimutang ang Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. Nya naa ka ani Brad Ake Valencia. Dibok Tyndale Translation. Unya kay siya rog di ka kasabot ana. Unya kay si Brad Valencia God Brad Cesar, mangutana manggod siya litra por litra nga naaba ko na presidente. Pero wali asabta nga musabot mudagan musangko gini nga ngadtos pagka presidente. Bisag walay mabasa, nay masabot ba? Walay mabasa sa Biblia nga word presidente. Pero na ay masabot. Pero kung mangita tag word presidente na Daniel. Pero kung nining si Tasa imong pagitaon nga na walay mabasa presidente, walay mabasa dia pero naay masabot nga musanggo gyud nas presidente. Sama ba Valencia nga ang Biblia giingon, nag-ingon Biblia nga ang mga tao magakaon sa mapait nga kalanon. Unya kay wala may paliya dia. Atong bang sabton nga wala gyud kanang paliya, dili gyud naabot ang gipasabot niya ng pait nga mga utanon. Nao, basahon ko ni naman gyud ni dinhi. Exodo sa ang kapitulo 12:8. Basa pamati Brad Valencia kay mangita mo kag litra po litra nga presidente na masabot nga musangko gid ngadtos na presidente imo mangyong lalison ang Biblia.
Niya sama sa akong gingon nga pag-isgot nga ang tao nagakaon sa mga mapait nga utanon kana ba nagpasabot ba nang wala nang paliya diha sa Biblia? Na Sige, basahan, niya ako Samuel. basahon ko. Sa akong gingon nga sitas Exodo 12 bersikulo 8 gingon. Og niadtong gabiuda magakaon sila sa unod nga sinugba sa kalayo ug ang mga tinapay nga walay libadura ug uban sa mga utanon nga mapait nagakaon sila niini. O, dihay paliya. Nga naay paliya Brad Valencia. Na ay mapait nga utanon, unya kanang mapait nga utanon, usama na kanang paliya, usama na sa utanon nga pait. Unya wa may litra po litra di mabasa sa to pa nagpasabot ba ning walay paliya? Kay naa may masabot nga atong mabasa sa Biblia sa Mapos Proverbio sa iyang kapitulo 8:15 hangtod sa 16. Musangko gid ta og kwintahon na to Brad Valencia Oh. nga naagyoy Oh. presidente. Nga kanang hari. O nga ang Ibali. hari. Kay sa una, mga hari. Pero Oh. sa pagkakaroon, presidente na. Ngano man nga naay presidente. Basa ragod Brad Samuel ang pinadayag 21 bersikulo 5 ug nganong naana Brad Valencia ayaw pagkuan ba kanang gitawag kanang giingon ni Nida nga bugok manang si Aki. Bebasa nganong naaman na nga nganong gitawag magpresidente kay giursa ba sa Dios ang tanang mga butang gibag-ubaw gidaan ba adto baghapon ta mo pilit sa daan Brad Samuel. Basa ang pinadayag 21:5. Aniya Balsisar, atong basahon ning gingon sa nakasulat sa imong gingon nga basahon sa 21:5. Patalingog gininyo makaigsunan gingon. Og ang naglingkod sa trono mingon, tanawa! Ginabag-o ko na ang tanang butang. Usab mingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulo nga kasaligan og matuod. Mao na, Usa Brad kunano Valencia. ay nga naay presidente Brad Valencia. Tungod kay ang Diyos ra po nag-ingon nga gibag-o niya ang tanang mga butang. Mauna ang rason Aki nga matud pa ni Nida nga bugok manas Aki na murang putag makatuo ana magpakamay laki rabas Biblia ni siya Brad Samuel kay dili kuno siya iwit niya nang hawd nga apostolis yatira yato pa mutupong lugar ka na nang hawd nga apostolis ikaw kuno na pag sure dia oy may mas Pablo ikaw Pablo ka ba nga makisama ka ni Pablo nya ang imuhang prinsipyo baruganan dili mao samtang si Pablo moingon nga mag-uliay mo sa maayong kabubuton kana inyong paglalis-lalis di mo maglalis-lalis di mo mag-away pero ikaw dot sa unod dot pas bukog ang imong pagdumot ni Reverend ingon na ba kung mo kay way mabasa presidente wa na lang gi presidente pag sure dia Valencia oy di ka kamao mangunta ha nga naman kay kanang imong utok ha gitagaan kag espiritos kahinanok sa Ginoo di na kay mata di ka kakita na kay dalunggan pero di ka kadungog mao na diha pagpangita og litra presidente kay sa unang kapanahonan hari ang gipakita diha ngano mangita magkag presidente nganong naay presidente tungod kay ginabag-o sa Dios ang tanang mga butang angay kang mahibalon anak Brad Valencia nanon sa pay giingon ha niya sa iyahang kaugalingon siya ra po'y mutubag na anak Brad Samuel ingon din siya ang nakadaot gud aning tawhan na Brad Samuel kaya i-generalize ba nga ang politika iya guna siya wa yang i-general bitaw mo na nakasayop nimo Brad Valencia kay unsa ba imong giingon sa imong kaugalingon mismo ikaw ha nag-ingon ang politika, imo ning pulong ha. Ang politika dili man ingon nga yawa ng politika matupan ni Aki. Kung magbuhat ka na gani og dautan kana yawa gyud na ang imong padulngan. Sa to pa di ay Brad Samuel ang pag ila di ay sa politika o eleksyon kung mubuhat ka na gali og dautan meaning nga kana iya na sa yawa. Unya Brad Valencia nganong i-general man nimo? Dili ra ba tanang politiko nga nagbuhat og daotan? Dili ra ba tanang politiko nga mamamatay tao? Dili ra ba tanang politiko nga kurakot? Naay mga tarong nga politiko. Pero ang imo kong prinsipyo Brad Valencia
Nga pagka mo apil og politika, iya na nasyawa kung mo kay Sir Reverend nagpapili isip usa ka barangay kapitan giyawa na nimo pagka mabaw pa nimong utok oy. Pag sure din na oy. Ha? Sa unang kapanahonan sultihan ta kabra daki. Sa una nga naghinapos na ang termino ni Pepe o ni Adela, naglibog mi og kinsay padagano na mo isip usa ka kapitan. Ning suggest ko nga ikaw unta ang padaganon. Ha, sa politika nga himuong kapitan giingnan manggali ka nako ana, pero ning balibad ka ingon des dani nako ayaw nas aki kay nga kanga na musulti. Nakita mo na nakinsa naman lang ning dagan si Reverend kay naay katakos naay kaugalingong prinsipyo ug baruganan mo na nga si Reverend maoy. Kaniingon man si Master sa unang kapanahonan por di maloy mudagang kang politiko. O kamaila para ba na si Luloy sa mga politiko. Na maila day ka o wa ka mudagan og pagkapolitiko. Mga leader. Mga leader. Na imo ra ba ipahimo? Oy aron ka maila Loy dagan og congressman, dagan gobernador, dagan og senador. Pag sure oy ikaw may buot-buot. Ano ikaw mamusultingon ana? Nga ba mingos Master ana? Ikaw ba? Magdugang-dugang kag istorya ba? Kung nag-ingon mas Master nga mailara ba nas Luloy sa mga kadagkuan, sa mga politikanhon nga kalihukan, mao na diha dili kay budagan kaloy og kuan, gobyerno, dagan kag congressman, dagan kag senador, dagan presidente. Magsudi oy, dugang-dugangan man nimo wa mamusulti Master ana. Mo sa pagtarong og sinultihan ba? Aya pag i-generalize nga ang politika iya siyawa. Kadtong nagbuhat og dautan para nimo imong sinultihan na mo to yawa. Ayaw i-generalize nga kung dunay politiko nga naghimog pagkadautan, mao toy bot ipasabot ni Master nga yawa na. Mabitaw gina si Brad Samuel nga Sam ayaw pagparehistro kay ang nanagan karon mga yawa gihapon na. Nguna na ba? Pero dili sabton. Kay pagbuot na sa Dios na. Ha? Pagbuot na nganong naay presidente, ang Dios na ana maoy nagbuot ana. Mo na diha ang gipakita nato dinha sa mga referensya og mga inunta nga ato ang mga nabasa. Bisan gani ang kuan Roma kapitulo 13 bersikulo 1 nag-ingon basa ra gud ba Samuel ang Roma kapitulo 1 ngadto sa city naa ba gyud diha nga ang kining namunuan gyud kinahanglan gyud nga magpasakop gyud ta dihas namunuan nga ganon nagpasakop ta tungod kay God's will kabubuton sa Dios ang naa diha sa kagamahanan aya pagpangita aki nga naabay mabasa presidente sa daan tugon ginabag-o ang tanang butang ba mo na sa una hari karo presidente na may nang mahibaw ka basaragot ang Roma 13:1 ngadto sa Aniya, city. Brad Cesar, nga muna nga naagyod lagi mga presidente nga gipabarog sa matag nasod mga mahal namo nga kay kanang bulaton na sa Dios. Sa Dios kinahanglan nga ipasakop ka diyan ang maong buluhaton niya sa 13:1 sugot pagbasahan to sa city inyong patalingog giingon. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamanan. Kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios katong kagamanan. Ug ang mga ana karon nga tinukod sa Dios ang kagamanan busa ang musukol batok sa mga punuan naggasukol batok sa tinukod sa Dios katong kagamanan. Ug ang managpanukol mayagom sa hukom sa silot. Kaya ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo kung dili sa dawtan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga naa sa kagahom? Matudpanan. Buhata ang maayo ug batunan mo mabatunan mo ang pagdalay gikan kaniya. Kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kayuhan. Apan kun ang dawtan mo imong ginabuhat, angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat og dawtan. 5. Busa kinahanglan mandatory gyud magpasakop ka nga masinugtanon dili
matupad dili lamang aron sa paglikay sa kapungod sa Dios kundi usab tungod sa matarong nga kaisipan. Tungod sa samang hinungdan kamo usab ba nagbayad niya dinhi og mga buhis kay ang punuan sa kagamhanan mga sulugon sa Dios og ginaatiman nila kining maong butang bayri silang tanan sa angay nga pagabayaran. Busa ka ng mga gisgutan sa maong bersikulo, mga Kabubot una sa Dios. Sa Dios. Nga ngay kay pasakop niya na mandutura. Mandaturi. Unang naay presidente. Usa mo ka Naay pulis. Presidente, naagani pulis kung di mo nang English. Naay gani abogado. Oo. Basara ko daki. Abogado Tito 3:12 ngadto 14. Oh. Di ba naay Apolos. abogado? Basa nga kinsay mo dakop dia ang pulis naa sa Salmo 59 bersikulo 12. Na pagbayad og buhis Roma 3:6 ug 7. Nga sa man na di ba kagamanan na siyuta di ka maumungita na. Nung sa may taon ka oy, sama ni Pilato. Mudagan ta ni Pilato kani sa unang kapanahon nganong gobernador si Pilato kinsay nagbuot ana? Ang Dios. Si Poncio Pilato. Basa aki ang Juan 19 bersikulo 10 unsa may gisulti dinhi sa kainon tanga kasaysayan ni Pilato sa 19:10 unsay giingon dinhi sa atong mabasa sa Biblia. Ha? Basa ra gud Brad Samuel sa kasaysayan ni Pilato. Gingon din yung kasaysayan ni Pilato, busa. Sa bersikulo 10, busa si Pilato mingon kanya, dili ka mutingog kanako, wala ka ba makaibalo nga may gahom ako sa pagbuhi kanimo ug may gahom ako sa paglansang kanimo sa cross. Unsay tubag ni Hesus? Matod pa si 11, si Jesus mitubag kanya. Wala unta ikaw ingkagahom batok kanako kun wala ka pahatagi ni ini gikan sa kahitasan. O kinsa man nakita sa di bang Dios mo oy nagpaymutang ani nagbuot Brad Valencia usa mo na gingon nga ngano manggid intawong imo magyong lisud-lisuron ang imong sistema nga pagpanabot nga naamay sayon unta kayong sabton. Ha? Nung sa manitawanan nga pagkaklaro ana si Poncio Pilato gani sa unang kapanahonan gobernador ngano man kay gitudlo siya sa Dios kabubuton sa Dios ha nga naa say gahom diha ni ana sa pagbuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Ha? Hilaon wala eleksyon kani sa unang kapanahonan gisgutan na ba niya ning eleksyon? Ang eleksyon sa una duha oy Brad Valencia ang gipasabot. Ha? Tawhanon o espirituhanon. Sa unang kapanahonan ang Dios nag-eleksyon sa pagpili og mga katawhan niya. Mao mga apostol nagpili sila. Cesar yang gigamit. Oo, nagpili si Kristo og iyang mga tinun-an. Wa man ta maghisgotin og espiritual ba nga kining akong gipangbasa ba nganong naay presidente siyota kabubot o na sa Dios, Brad Valencia. Lahi ang pagpili diha sa Dios kay gipaagi man kana diha sa ilang panagtigom ang tawhanon nga eleksyon duha. Espirituhanon o tawhanon. Angay nimo nang may bawan. Lahi ang espiritual, lahi ang material. Pero kanang material kabuboton gyapon sa Dios sumala sa atong nabasa. Pero gi-exercise na sila Brad Cesar og eleksyon pagpili ni atong panahon na. Oo. Kay kining tanan Brad Valencia nganong naay presidente ang tibuok kalibutan tungod ni anak kita sa kabag-uhan tungod kay matud pa sa Dios ginabag-o ko ang tanang mga butang kung ginabag-o sa Dios ang tanang mga butang sa unang kapanahonan hari sa unang kapanahonan ang Dios magpili sa iyang katawhan nga mga apostol sa espiritual ka nga bahin apan ayaw pod i-apil ang pagpili sa tawhanon. Kay kanang pagpili sa tawhanon, no kana nga ang presidente, mga judges mo kana magpahigayon sa mga balaod nga angay natong sundon kay kanang naa na munuan sa balaod sila'y gihatagag katungod sa mas presidente o uban pa nga mga judges, mga abogado, mga senador, mga congressman sila'y gihatagan og katungod nga maoy mo pahiluna sa mga balaod para nga maoy atong sundon kay og kita-kita lang nga walay mamunuan, walay leader
na magkayagaw ang mga katawhan sa tibuok nasod. Mo nang naay mga leader, ikaw gud di mo ko kagatahod og leader gud. Ang leader nato sa ato ang pagtulunan imo mang supak-supakon. Kay ikaw gud subirbyo man ko kang dako gud nga pagkatao ba? Ha? Subirbyo kang dako, magsusupak. Mo ko na diha ang ato ang natun-an, Brad Samuel, manginaot kita nga kinis Brad Valencia makasabot unta ba? Kita nakasabot ba Brad Samuel nganong di man gyud ni makasabot ning tawhana, abot lang. Mao kini nga usbong ko, Brad Ake, wa ko madlok sa unsa pa na imong ipaboto nga mga Scud missile andam og tagana ko nga mutubag nimo na anang bahina. Kay naa po ko'y nahipos na unya diha rang unya na diha ang mga bahina. Ayuha lang nga di ka mapailan o kaso kay kining imong kalaki ba mga binata. Ayaw ibutyag ang tinaguan sa imong isikataw. Adi ay, ibutyag yun na nato. Kay naglutoy gigod. Bugok yun. Bugok yun. Tubag ko raw niya na nato. Kaya pabuto lang siya mo Scud missile. Kay pabuthon po na mo ni nga mo Tanawon ta. Busa, napupos ng pod. Brad Samuel atong oras. Labi po ta. Daghan po ta tagsulti. Moingon na lang ta. Salamat sa atong langiton nga magtutulo. Di ba Master Tomas Eugenio Sr. o uban sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kining yung alagad sa kinginan si Brother Cesar Putio o uban sa akong kauban. Ug kinisab si Brother Samuel Montemayor wingon lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa samang oras og istasyon og maayong hapon kanatong tanan.